and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Abi pala unya ni Aliyah nga gipahimos lang ako siya kay utang niya nako nga natuman ang iya mga dam ko. Ingon inigaw, human ko mabiktiman ni Pauline. I don't believe in marriage anymore. But I still believe in love. True love. Okay, love na akong tinuray si Aliyah. Paaboto na ako ang hustong higayon. Aron na niya na ako isumbong niya ang tinuod na akong kipate. I know, maabot ka ng panahon na. God willing. Sa pagkakaroon, ako lang nang hatagang higayon si Aliyah nga mo entertain ni Harvey. Para mahibawaan sa niya kinsa gigikinahanglan niyang ikauban sa tibok niya kinabuhi. Og aron dili siya maglibog, kinahanglan nga dili lang una kumupakita niya. Unya, di lang ko magdugay ha, Aliyah. Okay. Thank you for coming. And I hope pwede pa ko mabalik. Abli ka na yung amupultahan para nimo, Harvey. Yaya, Ay! hain naman sila. Si Del o Glenn? Halaga rin na ramang kong nang lakaw agi sa pultahan sa kusina paingos gawas? Huwag ko nila huwata. Ay, ayaw na lag-react. Mamalik na kita. Ang masag-asa to paingon nga anhin magito mamauli inday. Okay. Yaya, unsay sulti ni Daddy Del. Ako magong nakita ka ganiha ang pagsud niya og nasigpatan niya si Harvey. Mura man siya nakalitan. Of course, inday. Di ko ka makabasol nga maingon ana ang reaksyon kay sukat. Karon pa baya siya makakita nga ni atubang kaglaki nga bisita din sa balay. Hinoon sad. Labi na kay ang laki nga iyang nakita nga akong gikaatubang. Maong hinungdan nga iya kong gibalhin og laing eskwelahan. Shalan? Lagot magugay siya kani ato ni Harvey. Hala no, mao ba? Pero ganiha ako nakita nga mayo naman siya mitagad ni Harvey. Maong diyang mihangi si Harvey na ako kung pwede ba siya mobalik din eh. Ako na lang gitando. Unsa? Unsa ning kalakihanak? Nganong kikinahanglan man yun nga? Dili ka mo paulis bay. Instead, nakitagbo ka na mo din his restaurant. Unsa bang klasiha ba ni nga gimmick, Let me explain, ma. Just listen, okay? Kamong duha love. Go ahead, kuya. Kay murag medyo naglibog sa kuda. Naglibog ang akong huna-huna. Nga hapit na ba yung birthday ni mama? Magkita tang upat. Kamo ni mama o kami ni Glenn. Mag-advance celebration ta sa birthday ni mama. Kung nganong ingon na ng atong buhaton, tungod kay dili ko gusto nga magpakita una ni Aliyah. Kung unsay rason, mao maguni ang tinuod. Dili na ko magminaot pa. Kay ako kun mong pamilya. Kung unsay may mahimong dagan sa akong kinabuhi, paapektuhan mo. Kay kabahin man mo sa akong kinabuhi. Kabahin ko sa inyong dugo. Mao nga kinahanglan nga akong iladlad ninyo ang tinuod. Mahal na ko si Aliyah kaniadto pa. Ug siya ang gusto na kong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Thank you, Lord. Wow, kuya. But, usa ka panghitabo ang nakapugong nako. Walain ko makayagyag niya sa tinuod na kong gibati kay nauwaw ko. Nagilty ko. O nga, kinahanglan gyud una nga dili una ko nang papakita niya. Nga naman. O sa may magibuhat. Ingon ini.
Hey, what's funny? Ganun ang tawa mo. Tungod kay, mura manggod na akong ma-picture nga nakauyon ras Alea sa imong gibuhat. That's right! Kay kung wa mo palag, nagpatara lang, mibatig lami. Ay! Mong, di yung kaangayan nga mo feel o guilt, kuya. Laha para sa kay kag-comment, oy. Pasagdila sa kunin niyo sa akong plano. Ha? Ma? Gusto sana akong sukdon ang akong gibati. Gusto na ko nga siguroon kung unsagid ang tinuod na akong gibati. And one more thing. Nahinumdum ka patingali ni Harvey. Di ba, Shin? Katong schoolmate ni Aliyah. Nga nakagusto niya. Siya gani ang hinungdan kung nganong namalhin ta dinis Manila. Kaya atong gitago si Aliyah atong tawhana. Nga grabe kakulit nga namugos gyud. Nagsige pang imbitar ni Aliyah. Lahi na siya karon. Gawas nga misamot na siya kagwapo. Macho ug dignified na kay siya karon. Usa na kuno kapiloto. Oh? Oh, mutuo tingali ko ana kay tinuod man sad nga nindot og barog tong mata. Amo siya naabtan dito sa bahay nga namisita ni Aliyah. Unsa? Ha? Nakatultol siya? Yes, love. Tungod kay wagi imposible sa gugma. Unya? Ako nga hangyo ninyo. Ayaw ninyo sa hilabti. Kung mubalik man gani si Harvey sa bahay. Ayaw hala ninyo sa pagtagad. Tungod og para nako. Ang sali na lang unya ako. Unsa? Relax, ma. Joke lang. Maura to, ha? I hope mo-cooperate mo. Mangayo ko sa inyong pagsabot para sa inyo kumatabangan sa pagkabot sa hustong desisyon. Ingon man si Aliyah. Makalaom ako, anak, ma. Lablab. Ay, oo, anak. Yes, kuya. Uy, wa gid nay problema. Kung unsa imong gituhuan nga mo'y angay na mo buhaton, laomi nga naami kanunay sa imong luyo. Salamat. Salamat kay ma. Lablab. Tuod ay, sa di pa ko malimot. Nagpakita na sa nakos pulin. Mao ba? Mao ba? Ay, pastilan yun yung babayhana. Sa pagkatinuod lang. Bisag magunsa pag-uglikay. Kung gusto gini Pauline nga makita ko niya sa oras nga iyang gusto, dili gid siya maglisod. Kaya doon naman siya kwarta. Nya, giunsa ka man niya? Nauwaw lang siya. Kay, wa magi siya nahimo. Wala ko masud sa iyang bulsa. Ingon ini ang nahimo namong kumprontasya atong higayon na. Da! Humble di kayo. Tagam! Tagam. Sa pagkatinuod lang, wa gi ko makasabot sa akong kagalingon kung nganong ingon ni adto kangilad ang batasan nga napakita nako kang pulin. Gusto kong magbasol. Kung ngano nga napasakitan ako sa sulti ni atong higayon na. Tungod kay ako magkung nakita nga kinasingkasing og tinuod ang iyang pagbago. Maayo lang yun nga artistas pulin, kuya. Good nga, wa ka magpada. Mo na indot. Ay, at least na leksyon ra siya. Iyang nakita nga, dili ra gyud kaniya masayon-sayon. Ha, mirisi. Pero gaw, tubag ba? Gaw, I'm sure nga, dili ra tumao ang katapusan niya papakita ni mo. Dili ra tumao gaw. Maong ingnan taga, pangandam na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!